May tagmuagi to akong anak ron bay. Ihatag ang puning balon. Ay! Naan gini sila. At yan na ko, bi. Renz! Uy! Namoy balon? Wala. Wala? Ako'y na tigom-tigom diri gamay. Maulang ibalunan ninyo. Salamat ha. Uy, Renz. Maning kamot yun mo yung tawag eskwela. Pait yung kayo, ugoy grado. Sabaan yung mga manukan eh. Ano? Kate. Ito naman di ay. Nagkaon ang isda da. Tay. Dali ang taon mo dagko kay may nalang naay pang balon sa mga bata. Ay, ako. Tuhan naman day eh. Tuhan di ko da. Pagkaon sa tagmanok ani. Tangan sa kunig tubig. Oy bay. Unsa man ka dire? Luyan bata oy. Ipasagdan na sad. Pagkaon ko di. Dali mo yung tawag. Kaunok, patambok mo kay ipamaligya ta mo. Kay kamoy hinungdan ba nga. Wa na ko'y tarong panginabuhi ani. Pasensya lagi mo, pang dispose ta mo. Ikaw ay pag inidlas, ay kakakaon ron. Tama gid ito akong lulo. Nga dili ko mosulod aning mga sugal-sugal og kining pagbuhi og manok. Kay ilupad na tong kwarta. Pagdali mo dira kuya, kinit na kay mo. O lagi ma, nagsuot pa kong sapatos. Ah, lami asa pahumot ni mama oy. Humot kayo. Yayaw ta. Si papugi. Ay sos, masuya na sad. Biyan sa tikoy. Friends, pagkaon na mo na may gatas diha. Sinang. Ikaw po diha kuya, pagkaon na pod. Sige naman, balik-balik ang sudan ma. Ay, sige reklamo, may gani na pa mo sudan. Gimuta naman ta ng gatas ma. Ay sus, pagkaon na kay lit na kay mo. Okay ma. Renz, gatas na pod. Load na kayo. Pagilom na kuya, ba ni mo ron. Salamat ka, kay sudan. Tara na kuya. Tara. Ma, asa mo sudan ri? Nanda ang takluban. Abrihan na ninyo diha. Oh, diba? Mukha niyo eh. Sige, magbalik-balik kaming mailo. Gatas. Lood na kayo. Kuya, respeto ka mama, ore makaya. Ay sos, mo reklamo pa man kagoy, may pa imong mangod o masinabtanon pa. Kuya, magtarong dito sa eskwela para lami atong sudan sunod. Sos, pastila ni mo eh. Kano sa pa man na maabot? Ay, di na maabot kung dili ka magtarong eskwela. Zon biya, mukaon ka dili. Kaong na lang oy. Naaram din na. Pasensya na muna. Naglain akong lawas eh. Kaanak ko na kay ko. Ilalis man, kuya. Atoon ako, be. Kuya! Uy, saan man nara? Ayaw mo, lalis. Luoy ka, mama, ah.
Munta or mama katiladyon mo. Ay, sige, disturbo ara. Malit na mi. Wala ko'y labot. Pinangga ko si mama. May pasiara kuya. Napay respeto ka mama. Ikaw, wala jud ba? Sos, parehara mo tanan. Kuya, mura ka di magulang. Gudulbol ka mama. Mura magwa ka eskwela, magulang mangunta. Mura gwe respeto sa ginikanan. Sos, ay ko ninyo bot eh. Ma, suplado si kuya. Sagdi lang na anak. Lado jud kayo oh. Ma, mawag to nami ma. Renz, amping mo ha. Tarong mo eskwela ha. Okay ma. Mag-breeding pa bagha ko ani. Di na ko mag-breeding bay. Magbuhi na lang kong Bisaya. Katong pangbaligya para nay pangbalon akong anak. Murag naglisod na hinuon ko nga nagsiki ko buhi ani mga manok ng mga dirasa. Matintal pataan mga sugal-sugal. Ah, grabe naman ni nga manok ni. Layo pa gani, nanawag na. Di ka paabot. Kani, siyaro di ka mabusog ani. Isa kayahong. Bantay bitaw di ka mabusog ha. May pang manok. Tag 40 ang kilo ang pakaon. Kita ni. Lugos pagpalit ginamot. Wala pa pa. Basi buat ng puti balon sila bugoy o si Renz ron. At yan ko to sa karsada. Renz, pagdali diha. Kuya, Langayan kay ka. tara na kuya. Dugaya po ni mo kalarga oy. Sige pa start pag gani ang engine. Ay sos ni mo oy. Diretso na. Ikaw ha, wadyo kay respeto ba? Pag tinarong lagi sa kuha, para tarungon puti ka. Tara na. May tagmuagi to akong anak ron bay. Ihatag mo ni ba? Ay! Naano gid sila? At nga na nako bi. Renz, boy. Naman pa. Namoy balon? Wala. Wala. Ako'y na tigom-tigom diri gamay. Mao lang ibalunan ninyo. Wala mo tagay sa inyong mama di ay? Wala. Ano? Salamat pa ha. Camping. Kana, kailit na. Tara pa. Oh, sige. Bye. Goy, Renz, pasensya na mo ha. Moro dyan ay mahatag na ko sa inyo ha. Palingkamot yun mo yung tawag eskwela. Kay pait yung kayo, goy grado. Parehan ako. Parte dyan akong paita karon. Huwag na gani ko sinilas.